Matay dugaya ba tong bayhana kaganina ra ko nagulat dire. Na bakit yung manok dala? Saan man yung dala ni mo nga manok? Gisugo ba ako nimo nga magkuhag manok nga pangtari? Kana akong gida. Di man yung gamaya. Nag-effort ba ako kuha diha no? Bisag daghang iro na to gikuha gyapon na akong Taya po ni mo, sure juga pantari ini. pangtari lagi na tanawa oh. Taas ug tahod oh. Manay pasabot kusig na mamunal ng manuka. Duda man jud ko ani mo ra maniglanggam. Sige na lagi mo buna lagi ng manuka. Sure jud ka. Lagi isog baya na. Alas gawa jud nimo. Sige mulakaw nako. Ha? Lakaw na ka? Mulakaw nako kay manari nami. Why kiss dira? Sus ni mong bayhana ka mo hangyo pa jud ka Grabe, gitako. ga-effort ba ako kuha diha, ga-expect ko mag-kiss. Anya na tagaan na tikag bahin. Pasin ako. Babay na diya. Ah, laki ha. Hard to get jud gayo, wa jud di kiss na ho. Bu, paminaw na ko ba ka nang ikaw akong swerte ba? Pakisa ko, bubi, ka isa lang. Paminaw na ko marag na mo doon swerte karon sa kuha ba? Tarong? Lagi, piyong sa... Piyong ba, piyong na mo kiss ko? Na, Hey, pap! Oh, kamay mo. kot, malas mo na yung dool sa kuha. Malas si Dulce mo. Pertig yung malasa. Imbis makakiss na ko, niabot, pagiging ka. Sure jud ka nga malas ko. Kabalo ka, paps. Mas times 2 imong swerte ron. Unsa naman pud na? Ay, dam. Kanihing manangid ko sa imuha, dam, ha, kay. Di ba, di man ka makapanangid, no? Manari, ni papi, dam. Manari? Ay, ayaw lang. Kasi ayaw lang. Ayaw ka bala ka, dam. Kay kabalo ka, dam. Pag makadaog may aning tari, dam, ni anak. Ito si Paploy nga. Surprise daw kaniya. Ano, bataan niyo eh? Mukha pa din mo giingon. Surprise ginom, nabi surprise ingon. Ay, sorry nga sa mandam. Sugot na, dam. Sige, basta. Dauga ha, kay imong surprise. Gusto naman po na imong gidala nga materialis, Mr. Lim. Tara, paps. Sureball, tanawa, oh. Pula kay aping. Taas kay pako, oh. Kusog daw ka ni mo bunal. Gikan ni sa farm. Asa nga farm? Si farm. Na, yung farm nga, duda yung ko ano ba? Tanawa bang purmana o gamay kayo, uwak man siguro na. Kasi uwak na tayo. Uwak na pula ang naw. O sige mong ipinturahan. Wala na gipinturahan, no. Tanawa, oh. Dali, abi ni mo. Gibutangan ako na pang blush on. Wala na ako blush on, eh. Di ba? Parang yung ani, oh. Blush on. Magpula-pula. Wala, oy. Tanawa, legit na nga man ako. Awan pa ko. Taas Tantay kayo. bitaw ng manuka, lagi mapindi, lagi tab. Di, sureball ni tanawan tahod, oh. Bitaw. Aran taasa. Yan sa manji na ka. Sige, sure mo yung ka na. Pero, wa, bi ako kwarta diri. Ikaw mo kapital, ani. Ay, kabalang ka ako diri ah. Okay, manok ra ko, materialis ra. Matik na. Tara, ay, dam. Nakaw sa midam, ha? Ato sa kubo. Dauga ha. Daog lagi na. Surprise Bantay na lang nagbalik. mo. Surprise na nagbalik. No, Surprise na nagbalik. Ato sa mi ha. Ito sa midam. Please, mga pasulti. Last. Puti, kamay. Tara. Matay, Mr. Lim. Suka kondisyon kay ni. Kondisyon ni, kini, kuni, hawiri, oh, hawiri. Kapit ka pa. Hindi, ana, misa-misa. Bitaw ko do. May kondisyon laman. kayo na, Silaw oy. kayo kuan ba o balibo? Nya asam ta manitag kontraan eh. Ay, nagkabalaka dira, kami ngita, tagtapad. Ay, tara, oh. May tapok dito. Tara, makitapok to ta. Tara. Isog ng manuka. Bunal jud ni ba? Perting nakuha, oy. Impas yun ang musukol, ani. Dulta. Asa man atong tapat dali Mr. Lim? Ha? Tapat dali ba? oh. Ha? Mauni? Mga bata man eh. Yawa mo mga bata, wag mo bata. Ang damay mi ninyo. Damay minyo, takpan ta diri, oh. Taan eh. Nya asa man tong kalaban ani? Tara oh. Ako malagi bata na bilin. Usay gamay, boss. Tarong diya, ha? Galas gaw. Bungutong man dining bata ah. Kung man, mutapad ka ni sa kuha. Eh, grabe. Tapari. Matay Mr. Lim. Ang manok na to ba? Liog naman siyang manok oh. Sali. Taas kay liog oh. Si taas og liog, tanawa. Tanawa, asay mas taas og tahod. Di ba ato ah? Tanawa, nayawa man ay tahod, oh. Wala ginay tahod. Pero tanawang tila lang pating nakuha. Bagtak ram siya ni tama nakuha. Sige daw, tapad daw, sige daw, tapad daw, dol. Okay ra, dol, tapad. Sige daw, tapad daw, isukod daw. Sige daw, tiil ra ba? Mr. Lim, layo yung kay tapad yun. Pero, kusog man dyan na mo bunal. Saan man tani nga ang kukuha na tiil naman sa tuwa. Di lang kita alkansi. Sa dila kansi. Mas dako pagay ng manok sa nagunit oh. Luma-luma, mugdayo dire sa kuha, dili man day mo musukol. Suko lagi may pero gagmayay rata. Sukli na napapsoy, talawan lagi kinang manukad ako ra nagpurma pero di na musukol, uy. Musukol ko Mr. Lim pero mga yutang partida. Partida? At
tama bitaw no mangayo tag partida. Ah, boss, okay ra si mo nga mangayo mo partida kay murag alkanse magyud mi sa taparay. Unsa man ang nga partida? Ito unsa pud nga partida? Tara. Sa man ni Paps. Kani Mr. Lim, kani sugot man siya sa partida. Daog gitaanin dula ah. Ah, sige ako. Sa man ikaw lang Ako buhi. buhi, ako Gabuhi buhi, ako malasog, sige ako ikaw. sige basig mabunalan ko ba. Wala biya. Meron. Pitik ko karon. Sige, buhi na! No, unalo ka kaya kay na no. Di natalkan si sa tapad no. Bunalok! Bunalok! No, bunal! Pasti lang ang tangara mga kadianok. Labok-ok! Labok-nok! Ayaw, Pao!